labay, iyan na sa kagahapon. Ang kagahapon, iyan na sa paghikalimo. Ang paghikalimo, iyan na sa paghanduraw. Ang paghanduraw, iyan na sa pagdumi. Nabakudlo pa ang mga lama sa sugilan, nahipapit na ubos sa lamin o anin sa mga saluna. Ang mapakit o matangis na dibuho sa matang kinabuhi, kapatyasan man sa mga saad o panumpa, kay samtang may kinabuhi pa, may paglaot, may kadasa upan sa tanay sa mga panig sa paghandog.